Moabot sa 1 ka bilyon ka pesos ang Disaster Preparedness Fund sa lalawigan sa Sugbo alang sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Matud ni Attorney Ace Durano, Provincial Administrator, nga natigom ang pondo sa Provincial Disaster kay wala man magamit ug tungod niini gibutang kini sa trust fund. Nasayran usab nga gi-downgrade ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga usa ka kaniadto ka departamento sa lalawigan nga karon ubos na lang sa Office of the Governor. Subay sa pagka-downgrade niini, aduna na lang kini duha ka mga kawani. Matag tuig, 1% sa gidawat nga bahin sa lalawigan sa Sugbo gikan sa National Tax Allocation o NTA igahin alang sa disaster preparedness. Apan tungod sa kalimitado sa nahimo sa PDRRMO, ang pondo wala magamit. Sugod ni atong 2022 hangtod karong tuiga, musumada na sa 628 million pesos ang natigom, lakip na ang 372 million pesos karong tuiga. Kung dili kini magamit sulod sa 5 ka tuig, ibalik na kini sa General Fund ug magamit na alang sa laing katuyuan. Subay niini, nagtinguha ang lalawigan sa paghimo sa PDRRMO nga usa ka departamento. Matud ni Durano, magamit kayo ang pondo sa pag-hire og mga personnel sa provincial disaster, pagpalit og mga ekipo ug ubang mga kahimanan, isip kabahin sa disaster preparedness.